dili tanang problema, kalisdanan nga nahitabo kanato pagsulay na. Nay uban nga nahitabo na gitugot sa Ginoo kay konsekwensya. Tungod kay natay gihimo nga wa nalipay ang Ginoo, tungod kay bisan kabalo na tas kamatuoran, nagbuot-buot gihapunta. Mao na nga ning-ani ta sa kung unsa atong gitanom. So, dili but pasabot kay naay mga nahitabo nga sakit sa atong kinabuhi, natay dagkong problema, pagsulay na. Atong sulayan daw og i-evaluate ba, examine atong kaugalingon basin na atay nahimo nga wa nalipay ang Ginoo. So ning-ani lang ta sa atong gitanom. Kay lahi man ang pagsulay, kay ang pagsulay ikaw mismo sad, kita mismo kabalo ta nga matinudaanon tang nangalagad sa Ginoo. Pero normal gyud na nakasugat tag pagsulay, nakasugat tag mga kasakit, no, normal na siya. Pero mao lagi na dili tanan kasakit matawag natong pagsulay, kay ang uban resulta lang na sa atong ginahimo nga wala nalipay ang Ginoo. Consequence na siya sa dili maayo natong gihimo. Amen. Mao na nga if ever karon nata sa kahimtang naglibog ta, nagkalisod ta, pagampo istoryaha ang Ginoo. I-reveal na sa Ginoo kung kanang imong na sinati karon pagsulay ba na or consequence sa imong gihimo nga dili maayo. Gamayng pahinumdum, mga higala, ampo, amping, abante ta. God bless everyone.